Okay, may hapon guys. Natay tubagon. Okay, engineer. Unsay buhaton aron malipay pirmi ang asawa? Okay, pagkanindot sa pangutana. Kani akong ihulatan. Positive ba? Oh, nagbago na si pare. Nangutana na kung saan niya paglipay pirmi ang asawa. Very good. Very good, pre. Nakakutlo ragid ka. Usaw na to pirmi pre nga malipay ang atong asawa. Di pa kata maluyahan pre. Ayaw kol! Ayaw! Lahi na din gano'n na. Okay. Based sa akong kuan pre assessment ni dili ni ingon nga pwede ni mo ni kopyahon actually. Akong gibuhat ingon ani. Number 1 nga gibuhat nako para malipay ang akong asawa is tagaan ako siya og quality time. Quality time ang pasabot ana bisan na ako sa layo kanang constant communication ba pag follow up lang, hello mami asa ka karon, nakakaon na ba ka, ana ba ato siyang kumustaon, or kung nag-uban mo tagaan na tog time na mag-uban mo constant na date yapon bisan minyo na no, so tagaan na to og quality time. Nya ang ikaduha responsible na ta pre. Okay, nagminyo naman ta. So, iwas tagamay sa atong bisyo. Unya, kuan pag yun. Kaning na, ako na, mangkoy frat o barkada, medyo na-minimize yun. So, akong i-focus, ang attention ako, tuwa na sa akong asawa. Kay, aron yun, kuan ba? Malipay, mao gina siya ang kuan, pre. Para sa ako, responsible na ta. Nya, responsible sa pamilya, tanan, responsible na ka niya. Dili na ka pirmi maghatag or dili ka hinungdan sa stress niya. Malipay pirmi imong asawa na pre. Nya nga ikatulo, kini isip usa ka padre di pamilya nagig kay gitawag nga leadership. Leadership sa imong pamilya. Kay ikaw jud mo na, kay ikaw man ang leader, no? So ang asawa nimo ana dili ma-stress nga kung saon na to pagpaningabuhi. Kaya sila pre mo bantay magunahon na manas anak. Nurturer man pod ang asawa. Mga inana bitaw, mga inahan. So ang imong buhaton nana, ikaw mo lead. Inani atong plano. Inani nga atong buhaton. Ang iyahan na mo support. Mag-support lang sa imo or kung nasa i-suggest, ato lang pong paminawon. Okay. Nya, ang ikaw pat pre, para malipay gina ato asawa, kung unsay iyahang plano pod sa iyang kinabuhi, kung unsay iyahang kung mananghid siya nga nasa usaba mosulod ba siya negosyo or na ba siya gusto nga buhaton or na ba siya seminar or unsa nga mga butang nga iyaha pong gusto, be supportive. Manang mo-support ta ba? Dili or magpalit baka siya mga gamit nginana sa balay. Dili pod kay ta maingon nga masuko, no? Na may usahay pod ni nana ko masuko ko ba. Pero ako ging gipaningkamutan nga musuporta ta kay lahi man gud ang atong perspective mga bana kaysa pod sa asawa. So dapat imo na siyang balansihon, no? And then ang last na ko ang ihatag sa imo pre is kanang love. Anang ipa-feel ginato nga ang atong constant ba nga pangga kay nato siya. Kaya ato man ang gipili. Liman ka sa kadaghang babae kana ang atong gipili. Nya dapat kung ifa-feel nimo nga love, dapat nagi na siyang faithful. So loyal, inana ba? Para walay stress, para dili makahatag og kuan ba? Kanang sana depression sa usa ka asawa nga kana bitong nakailain o inana. So mo na siya, dapat na to ipa-feel ginato nga love. Nya kana pre, kana tanan akong gibuhat, mo resulta day na siya. Kumbaga kung kita mga bana gusto man kita nga kitay ma-serbisyuhan. Pero ang akong unang gibuhat, ako sang giatiman ako ang asawa. Murag kuan ba, kumbaga kung sa kingdom pa ako ang hari, ako sang serbisyuhan ang reyna. Pag namunga na siya pre, wala na. Piting nindota pre.
nindot tigayo kay akong nabantayan kay kung wala tay stress or pirmi malipayon ang atong asawa, bisan pa sa pagburos, ana bitaw, bisan sa pagburos, buyag sa akong mga anak, naningkamot jud ko nga walay stress. So mulutaw gyud, mublom ang kuan pre ba, mublom ang atong asawa, mahimo siyang kuan. Mo apekto dito sa atong anak. Oh, murag yun na nga akong kuan kay mo man imong gitanom. So namunga siya. So ako na obserbahan karon ika ngana din no. Buyag kay na consistent ang akong gihimo ngay nana. So moto karon mora na kog hari. Nga naman nana ko itulo ka prinsipe. O mabuyag kayo unya akong asawa pirmi na ko niya serbisyuhan kay ngano man giuna na kog tanom sa maayo. Namunga na gid siya karon pre mo na akong malipay ko nga mag-advise pod kay ako malipayon ko nga naabot na ko ni nga butang nga tungod po na sa pagpaningkamot mo nagingon nga consistent unya kung gusto ka mahimong hari pre mo na siya alalay sa imong rayna kumbaga kung atong i-relate sa kung kadula ka chess kuha na siya kanang kung kabantay ka gamay ra diferensya ang pawn sa king. Ang king lang kung makatras lang siya pero ang pawn banti perme. Kanara kung kung dula kag chess murag ang queen ba. Kung imong giserbisyuhan ang imong queen, murag ang queen ay mo murag kumbaga siya na mo defense sa imo, di ba? Kung inana ba kung atong pasumbingay nga ibutang lang nato sa dula. Iya gid kang protektahan, no? Murag po na akong nabati karon nga kung baga kung imagino nako queenless nako murag lisod kaayo, no? So mo na siya nga kundara sa daan ang kalipay sa imong asawa or kung himoa siyang rayna ba o para malipayon ang inyong kinabuhi na natay kasabihan pre nga happy life is a happy wife. O mo na siya nya na maghatag ko kuan pre kuan diri sa Biblia ako nabasa ganina ako ning i-share sa imuha. O pwede nimo ni basahon Sirach 7 to 19. O manigwapo kay preo. Ayaw palabya ang higayon sa pagpangasawa sa usa ka maalam ug maayo nga babae. Ang usa ka maayong asawa mas bilinhon pa kaysa bulawan. Dalaygon ng Dios pre. Atong dalakbitan kay mao man ni atong manual sa kinabuhi ang Biblia. Nagisgot man ta og asawa. Akong nabasa ganina nindot kay atong i-share ni ang maayong balita. So katora pre, salamat kay pre kinindot. Ganahan ko ngani nga mga topic nga murag seryoso ta ba? No? Ya makahatag po nato og kalipay nga mohatag pod og mensahe pod sa uban. Okay. Salamat kayo. Salamat. Maayong gabi Mahapon pa